and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Abi na ko og maluibo na kong Mama Cathy. Inday. Gikauwaw na ko si Mama Cathy noy utik. Gikauwaw na ko siya. Inday, Claire. May relasyon dahil silang Mr. Martinez. Iyang gibuang si Papa. Napreso pa si Bay Franco. Gihunlak ni Mama Cathy ang akong pag-ila o pagtahod niya. Gikasilagan ko siya noy utik. Ayaw nagpalabi, Inday. Gusto ko buhato ka, Papa Franco. Ugma na lang, Inday. Kay Corfia na. Mapriso na gid si Papa Franco noy utik. Depende gina, Inday. Kung mo pasaka yun kaso si Mr. Martinez. Lagmit na matanggong sa prisuhan ang imong amahan. Grabe hagod. Si Papa pa ilang gilimpungan. Si Papa pa ang mapriso. Maningkamot ng tanga doon ay makalabang abogado ni Bay Franco, day. Kinsa man ang atong dangpon anak noy utik. Kinsa may atong duulod nga makalaban ka, Papa Franco. Naglibog pa ko. Kung kinsay atong duulon, naikailan ako abogado pero ni-appeal man og politika. Nilangsad man. Kinsa man noy? Di lang ko mo mention, Daya. Di lang. Di na ko i-mention yung pangalan pero mayo na siyang abogado. Dili ko gustong mapriso nga akong Papa Franco, noy. Dili. Salig na ko ni mo, Day. Tabangan ako ni mo, Papa. Sige na, pahuway lang, ha? Ubanan ka din, he. Sige na, pahuway na. Noy, utik. Hingyan lagi kong Papa na mo nga, ubanan ka din, he. Kaya sarap mo usa. Di na tingali tumuuli ang akong inahan, noy, utik. Basig dili na, kay nauaw siyang gibuhat. Noy, ganong igon man ni Idi ang gidangatan sa mong pamilya ni Papa Franco. Ngano man. Buntat naman di ay. Alas 7 na. Dugay ko nakamata da. Tungod kay dugay sa pinakatug si Cathy. Si Cathy, susihon ako. Ingon sa gimino karon king kalagko. Daw na bilanggo in town sa usa ka damgo. Wa na masayod kun unsa ang angay buhaton. Handumon ka ba? Kasilakan ka ba? O kalimta na lang? Ingon sa gihaya karon ang akong galamahan. Wala na yung mo'y bisan jutay kining balatian. Gani sa luha ako itaon na hubsan. Cathy? Wala nagkahum dughan nga nagbangutan. Wala no. Sa sayong kabuntagon mo na kanta mo. Cathy! Sofia. Pwede kang matug. Nagsige ka man tawag inom. Uy! Sorry kayo ha. Nahilapot ko imong ilimlon sa ref. Gusto na. Be, kapuya na imong gibuhat. Uy! Nagdi lang kung una ko. Nagdi ko kay gusto na ko ipahungaw ang nagpuot sa akong dughan. Ay, Cathy, tingali kung sa'y mahitabo ni mo. Kung sa pagtuon ni mo nga mahitabo na ako. Ha? Di ka magpalabi. Uy, katingalik masakit ka. O, labing maayo masakit ko.
ko, gunya mamatay. Ay, ayaw, anak. Anong patay-patay naman na? Bitaw. Muna yung may tabo na ko, nga makapahuway na ko sa akong mga problema. Kathy, hinumdumi nga sa matag problema nga moabot sa imong kinabuhi. Doon na ginay solusyon. Ug unsa pa may solusyon ning akong kahimtang karon ha? Unsa pa? Time heals. Sabot ka, ha? Palapya ang panahon. Kay usa kini sa mualim sa masakit mong balatian ron. Gusto kong manawag sa akong anak. Kung ano man mo tawgi. Mahadlok man ko nga. Mahadlok man ko makabati sa iyang mga pagsudya. Kati baya mahadlok pa ka nga ikaw mo. Mahadlok ko makabati sa iyang mga pagmahay o mga pagtulisok diri kanako. Ang may nimong buhaton, no? Pangayog pasaylo niya. Pasayloon ka ako sa akong anak. Ha, Sofia? Suwayi. Suwayi, Kati. Buhata na. O kung unsa maisultis imong anak, dawatang iya mga pagsudya nimo. Sofia! Rango, may bisita ka. Kinsa, sir? Pa? Anak? Claire? Claire? Franco. Ay, pagilak. Claire, ay pagilak. Pa, dili ko gustong mapriso ka. Ayaw hilaking akong kaimtang. Kung dili ang gibuhat sa imong daan. Wala mo uli si mama pa. Gikalimtan na kita niya, Claire. Sorry kay naka. Dili ko gustong maungkag ang atong pamilya. Dili. Apan unsa man kining hitabo pa. Di lang tingali buot ang kinuha nga hangtod sa hangtod buangon ko sa mga ina. Nahiupos ko niya pa. Dili na ko niya. Dili na. Claire, Unsa man gid ang nahitabo pa. Nganong nahitabo man. Unsa may imong nakita nilang mama ug Mr. Martinez. anak, niani nga akong cellphone. Akong gividyohan ang ilang gibuhat. Unsa? Pakita ko pa. Ayaw na. Ayaw na lang na. Musabot lang imong kayulos nga to si mga ina. Sige na, gusto kong makakita pa. Claire. Declare? Bay Franco? Noy Utik, unsa naman? Ikihag yun ni Mr. Martinez ang akong amahan. Biotic. Bay. Nagkasulti mi og ang hipi. Unya, unsa may poong sa hipi? Isulti siya na ko nga nanawag ko no si Mr. Martinez. Dili siya mo sangat og kaso batok nimo. Bawa. Labing maayo bay. Aron sa ingon. Tiwason na ko akong gibuhat niya. Ha? Unsay buot mong ipasabot pa? Kuwang pa ang akong mga pagsudya nila. Papa Franco? Bay. Kung imo nabuhaton, mapapas ba ang ilang gibuhat nimo? Biotic. Ikaw rin maalaot, Bay Franco. Hinumdumi. May anak nga nagkinahanglan nimo. Papa Franco, magunsa na lang ko pa. Kung lakip ka, mauha na ako. Anak. Oh. Si Sofia. Kining na naman. Hello, Sofia. Mr. Martinez, kumusta ka na? Aniya nagpaalim sa akong mga bunog. Sir, sorry, gid ka ayos na hitabo nimo. No. Wa kay anging pangayog sorry. Gituyuan man, sumaw kini ang nahitabo na ako. Halo, ako wag ko magdahom nga mao gitoy mahitabo. Bisan ako, Sofia. Pero sa akong taon, nahitabo na magod. Kanang
wa na makapauli si Kathy sa ila. Guilty ko niya. Nagsige na lang yung hilak si Kathy diri, Sir Greggy. Sulti siyang ako nang pabuhian si Franco. Tinuod ka, Sir Greggy? Gipabuhian ko na. Kathy! Kathy! Huy! Kathy, pagmata! Kathy! Ang sabi nga na ba? Nagkontak na ako si Mr. Martinez! Ha? Asa siya? Asa si Greggy? Ha? Asa siya, Sofia? Iya nagipabuhian si Franco. Ha? Oh, nagagawas na si Franco. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!